nangandam alang sa langit. Lucas Kapitulo 12, versikulo 8. Ang tagsa-tagsa nga magasugid kanako sa atubangan sa mga tawo, siya igasugid usab sa anak sa tawo sa atubangan sa mga manulunda sa Dios. Ang hunahuna nga ang Dios makahimo sa pagkuha sa usa ka kabus, makasasala, masulub-on nga tawo, ug sa ingon magbag-o kaniya pinaagi sa grasya, aron siya mahimong manununod sa Dios ug kaubang manununod ni Jesus, halos hilabihan kadako sa atong pagsabot. Gidala ni Kristo diha kaniya ang mga sala sa malapason, ug nag-ihap kaniya sa iyang pagkamatarong, ug pinaagi sa iyang makapabag-o nga grasya, naghimo kaniya nga makahimo sa pagpakig-uban sa mga manulunda ug sa pagpakigsulti sa Dios. Ang makapalunsay nga impluwensya sa grasya sa Dios nagbag-o sa natural nga disposisyon sa tawo. Ang langit dili tilinguhaon sa mga kalibutanon nga panghunahuna. Ang ilang kinaiyanhon wala na balaan nga mga kasing-kasing, dili mobati og atraksyon ngadto niya ng putli ug balaan nga dapit. Ug kon sila makahimo sa pagsulod, wala sila'y makaplagan didto nga muhaom sa ilang pagbati. Ang mga kalagmitan nga nagkontrolar sa kinaiyanhon nga kasing-kasing, kinahanglan mabuntog sa grasya ni Kristo sa dili pa ang nahulog nga tawo angayan sa pagsulod sa langit, ug malipayon nga makig-uban sa putli, balaan nga mga manulunda. Sa diha ang tawo mamatay sa sala ug mabuhi ngadto sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo, ang Dios nung gugma mopuno sa iyang kasing-kasing. Ang iyang salabutan gibalaan, miinom siya gikan sa dili mahurot nga tuburan sa kalipay ug kahibalo, ug ang kahayag sa walay katapusan nga adlaw nagdan-ag sa iyang dalan, kay uban kaniya sa kanunay anaa ang kahayag sa kinabuhi. Ang Dios nagtinguha nga ang plano sa langit matuman, ug ang balaan nga kahusay ug panag-uyon sa langit mopatigbabaw, sa matag pamilya, sa matag simbahan, sa matag institusyon. Kini ba nga gugma nakapatubo sa katilingban, atong makita ang katumanan sa halangdon nga mga prinsipyo diha sa Kristohanong kaputli ug pagkamatinahuron, ug sa Kristohanong gugma ngadto sa pagpalit sa dugo ni Kristo. Ang espirituhanong pagbag-o makita sa tanan natong mga pamilya, sa atong mga institusyon, sa atong mga simbahan. Sa diha nga kini nga pagbag-o mahitabo, kini nga mga ahensya mahimo nga mga instrumento diin ang Dios mohatag sa kahayag sa langit ngadto sa kalibutan, ug sa ingon pinaagi sa balaan nga disiplina ug pagbansay, takos nga mga lalaki ug mga babayi isip lumulupyo sa langit. Si Jesus miadto aron sa pag-andam og mga mansyon alang ni adtong nag-andam sa ilang kaugalingon, pinaagi sa iyang gugma ug grasya alang sa puloy-anan sa kalipay.